So karon padung ko sa bag-ong merkado kay na ako yung customer nga deliveran nito. Hindi gyud dali mang panahon karon. Kailangan maning kamoy kita kay perting pobre habi nato. Asa na kasi Zero eh? Asa ka siya nagtambay? Tanaw na tabi siya atong jatan. On the way na si Sir, nakahilo siya. Ay, salamat Lord. Thank you. Ikaw sir? Nara sir? Sabay siya sir? May bibo mo siya ko, pwede mo siya siya. Ha? Tagatos. Okay na sir. Okay, salamat. Salamat daw na halina na gud ko. So karon na ako'y usa pa ka customer nga adtuan. Atong paspasan og tinda kay kapaabot na to siya. Hala, naay mamitikay. Atong paspasang din. Alright, nakatudog yun na to. Mentag na pa itong mamitik dito kay para natay remembrance ba? Picture ani ba? Tara, paspasan ang itong tinda kay para maabdan pa nato siya. Para makapusing din ba? Ala, naagid siya. Pusing ko, pusing. Unsa ka page? Ha? Wala para sir. Gisilo. Oh, naratan din sa ako. Minaigilas set. Ako lang yung post ito. Sige, salamat. Naalagay na remembrance. So, that's all for today. So, salamat kayo sa pagtanaw. See you next time. Bye-bye.